Let me share to you unsay gihimo sa Ginoo sa akong kinabuhi ug unsa ko kamadaogon karon. Ako si Mirasol Digamo ag ngaraygay, actually taga Sindangan sa Monga del Norte ko. Ikalima sa 14 ka managsuon. Nag-eskwela ko since elementary nga naningkamot sa kong kagalingon. Nag-working student ko para makabot ang mga pangandoy sa kinabuhi. Sa pag-high school nako, ning labigar na pukog adto sa Puerto Princesa City, Palawan, kay naa dito akong uyuan nga maoy akong gihandom nga makapahuman og eskwela nako. Tungod kay layo ko sa akong mga ginikanan, adunay mga tentasyon nga naabot sa akong kinabuhi. Since high school, naa diha ang atong mga gustong ma-experience. Na-experience nako ang magbarkada, na-experience nako ang mag-inom, nga inom nga mahubog yun mi. Ug sa dihang nahibalan sa akong uyuan, ang ako ang ginabuhat, iya jud kong giuli sa akong mga ginikanan diri sa Mindanao. Iya kong gi-judge, iya kong gi-underestimate, ug iya kong giingnan. Nga maoy nakapa-encourage na ako ug naghimo na akong determinasyon ang pag-ingon. Magpaputol siya sa iyang kumagko kung mahuman kong eskwela. Tungod kay sa akong gibuhat, dili jud daw ko makahuman. Tungod sa kawadon, sa before ko miuli sa Mindanao, ming take og MSU, Marawi nga scholarship examination. O unsa ka amazing ang Ginoo, iya kong gipapasar. Naay ni istorya nako nga pwede ko moadtog MSU Marawi tungod kay pasar ko sa among exam. Pero nagwonder ko unsaon ako pag-abot anang lugar nga wa man ko kadumdum. Ug ang Ginoo naghatag na pud og instrumento. Ang among silingan mao'y akong giubanan tungod kay nagpa-helper day siya didto. Didto ko nanimpalad na pud ug nihangyo siyang amo nga didto ko mag-working student. Ug sa dihang namalandong ko sa usa ka building, naay ming duol nako, usa ka tall, dark and handsome. Ug siya miingog, "Hi, ako si Lowell ag ngaraygay. Kato akong bana, usa ka buutan ug anak sa Ginoo. Katong higayuna gadala-dala siya Bible, ug ning katawa kog maayo, kay gabugal-bugal ko niya. Kay tungod Kristohanon di ay siya atong panahona. Pero unsa gyud kas danlog ang kalibutan, na backslide siya ug nalulungpod siya sa mga dili maayong mga butang sa kalibutan. Tungod kay nagkauyab kaming duha na lingaw sa kalibutanong butang. Ning graduate ko year 2000 sa Bachelor of Education BEd Bachelor of Elementary Education, ug siya na extend kay naaman na siya giapil-apilan nga mga fraternity. So, ako siyang gi-guide, ako siyang gihulat, ug sa pag-graduate na year 2002, nagdesisyon mi nga muuli sa ilang lugar diri sa Labangan. Ug maunang na ako karon diri sa inyong atubangan. Iya kong gidala diri sa inyong lugar. Sa dihang nakapang-apply siya trabaho sa quality appliance, perting gubutas among kinabuhi, tungod kay wala mi Ginoo atong tungura. Lingaw sa kalibutan, ako po na po ko'y kaugalingon nga mga gipang-focus. Tungod kay katong higayuna, naa naman po ko sa Department of Education. Siya naa sa private company, ug ako naa po ko sa Suminot District, kay layo kong nasaynan before. Gubot kayo mi, siya mabuntagan og uli. Perting hubuga gihapon, among mga anak, mga helper lang ang nabilin. Ug sa dihang ning decision siya mo apply company sa Transcycle Mart. Ug diha niya nahimamat ang gihimo sa Ginoo nga instrumento, walay lain si Sir Amadio Broa. Siya ang nag-invite niya og simba ug iya po kong gidala. Sa dihang diri na kami nagsimba sa mga pila ka Domingo, na hinay-hinay ug kautro ang kahimtang sa among relasyon. Dili na migubot, wala nay mga away nga nahitabo, tungod kay gihimo naman namong sentro ang Ginoo sa amuang kaminyoon. Year 2017, nahitabo ang men's encounter. Ug siya, willing kay siya mo-submit siyang kaugalingon ug ni-appeal siya atong higayuna. Ni-follow po ko pagka women's encounter
sa year 2017. No? Ug didto nako sa kagawasan, gipagawas akong mga kahiubos, ang akong mga paghinulsol, akong gihatag sa Ginoo ug nagampo nga Lord, ikaw nay mudumala sa akong kinabuhi. Ug tuod man nautro ang amo ang dagan sa kinabuhi. Karon gikan ko sa among Victorious Cell Group, karon naa na po ko'y cell group gihandelan, na ako sa Prime 12 ni Ate Mila, o diri na ako na sinati, kung magkinabuhi dahi ta nga Kristohanon, malipayon dahi ta, nga moimbitar og mga silingan, magpasakay sa atong sakyanan, o kada second service ug third service, ana ami ginasundo nga mga kauban ako sa cell group, nga ako mga VIP before. So, ako si Mirasol Digamo Agnaraynay, kanhi ang relasyon naalang sa kalibutanong kalipay. Karon adunay relasyon nga naa sa buhi nga Dios. Iyaha kong gitarong nagkinabuhi nga karon nahapsay na ang among panginabuhi. Daghang salamat.